Nagbahad si Police Brigadier General Himili Macaraig, ang direktor sa Police Regional Office 12, sa mga responsabling armadong mi-ambush patay kang Police Sergeant EBJ Dandan nga destino sa Provincial Drug Enforcement Unit sa Cotabato Police Provincial Office nga ilang gamiton ang tanang resources aron mahatagan og hustisya si Dandan ug masilutan ang mga nagpatay. Nagpadayon pa ang hot pursuit operation sa mga pulis ug sundalo sa mga nag-ambush kang Dandan. Subay sa report sa Pro 12, bandang alas 8 kagabi ini adtong Martes, Abril 11, sakay sa iyang EUB nga itom nga inuba si Dandan ug nagbiyahe gikan sa Carmen, Cotabato Province. Gigukod kini sa mga armadong sakay sa usa ka color gray nga pick-up ug usa ka EUB ug pag-abot sa National Highway sa Barangay Katintuan, Kabakan, Cotabato gipaulanan kini og bala. Gidala ang pulis sa Mindanao Doctors Hospital and Cancer Center Incorporated. Apan, girefer ngadto sa Kidapawan Medical Specialist Center ug bandang alas 10:45 sa gabi namatay ang pulis tungod sa daghang bala nga miigo sa iyang lawas. Nagsubo ang tibok pwersa sa Police Provincial Office 12 sa pagkamatay sa ilang kabaro. Si Dandan gidungog nga ikintapan PNP member sa probinsya tungod sa iyang pagkaresponsabling pagupot sa iyang gipanumpaang katundanan. Sanglit gikadlukan kini sa mga kriminal. Gipasalig ni Police Brigadier General Macaraig nga madawat tanan sa pamilya ni Dandan tanang suporta ug financial assistance. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe.